Nagtinabangay ang mga personahe sa nagkadayang opisina sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province sa pagpahigayon og rescue operation tungod sa kalit nga pagbaha kaganihang buntag. Kilangkuban kini sa mga pulis, sundalo, bumbero, Quick Response Unit, Alabel Rescue Team, Engineering Office ug Alabel Health Office aron matabangan ang mga tawo nga stranded sa baha sa boundary sa Alabel ug Jensan. Daghang tawo sab ang natanggong sa kalsada tungod sa baha. Gisakay sa military truck ang mga stranded aron lang makatabok sa kalsada nga nalunupan. Nagpahigayon sab sila og rescue operation sa mga lugar nga adunay mga residenteng wala makagawas sa ilang mga balay ug daling gipangbakwit ang mga apektadong residente. Kanya-kanya og diskarte ang mga residente aron masalbar ang ilang mga gamit ingon man mga binuhing hayop. Mitabang sa rescue operations si Mayor Nonoy Salarda ug gimanduan ang mga hingtungdang ahensya nga sugdan dayon ang assessment sa mga naapektuhan sa baha. Ingon man ang paghatag og pasiunang hinabang alang sa mga internally displaced individual. Wala pa'y opisyal nga datos nga gipagawas ang LGU Alabel kung pila ka mga barangay ug pamilya ang apektado sa baha. Dala sa Intertropical Convergence Zone ang nasinating kusog nga ulan sa Alabel ug kasikbit nga mga lugar nga maoy hinungdan sa baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.